Sumoto, nga nangaligo na midaan usa yud may nanguli. Abi na ko og manakayan pa mi pauli pero naaraman day didto ang motor ni Charlie sa kilid silahang balay. Ginabilin raman day niya didto sa lungsod kada report niya sa kampo. Siya pa na ang nagtaod sa kong helmet usa may nang lakaw. Makapungkol di ay kung mainlaw. Nangapi pa miya na sa palengke og namalit og pwedeng dalhon nga pasalubong na pagkaon og mga lutuonon para sa among balay og para pod silahang Charlie. Sa naa nami sa dalan, wala na ko'y kahadlok mog ako sa iyahan. Usahay kay maglangay-langay pag yun na siya drive na mag-1 hand lang unya iyahang kamot kay ginapatong sa kong kamot nga naa siyahang tiyan tapit. Makusian lagi na ko na kay makuyaw-kuyawan magud ko unya siya kay kumpiyansa ra kayo. Dayon pagsulod na namo sa mong barangay kay giingnan nako siyang ipahunong ra ko sa kalsada. Pero gisulod gyud ko niya largo sa moa og didto gyud na ni hunong sa moang gate. Wala to'y abiso nga pagkauli namo. Mayo na lang gani kay nadi akong mama og papa sa balay. Si Charlie ang klase sa lalaki nga permanenteng magtuman siyang gusto basta kay paminaw niya na siya sa katarungan og mao ang dapat niyang buhaton. Bisan pa og kapila kung moingon nga dili or ayaw, ipadayon gyud gihapon niya na kung mao ang tama. Usahay pod wa nay pananghiray o wa nay pahibal-anay sa plano, labi na og sure siyang mobabag ko. Ato nga kabuntagon, nanohod na siya sa kong parents. Samtang nagatubang may upat didto sa kong parents og ni Charlie kay halos wa na ko katingog og naminaw na lang ko sa ilaha. May na lang gani kay pareho naming nakahuman og eskwela og naay trabaho ni Charlie. Kay kung dili pa og ato ka rush iyahang binuhatan, mapuspusan yun may binughang ipil-ipil do. Bitaw. Sa moto, nga gipahibalo niya ako ang parents nga nag-propose na siya sa kuha. O gidawat na ko siya. Gipangayo niya ang blessing sa kong ginikanan og nadawat yun niya. Gitarong may istorya sa kong parents kung unsa ang kaminyoon og unsa ang mga obligasyon og responsibilidad nga nagpaabot sa mua. Ni sanong rapod ming duhang Charlie, giistorya pod niya ang panahon nga kinahanglan namo paabuton og ang mga tagsa-tagsang plano namo sa maabot nga mga tuig. Wa raman po'y maot nga istorya akong parents og naingon ra sila gnaara sila permi nga mosuporta sa mga plano ni Charlie o kung asa mi magmalipayon. Dito na pod mi nagluto og namahaw sa balay og pagkahuman namong panghipos kay gidala pod ko niya didto sila. Pareha sa gibuhat niya sa balay, gipahibalo pod na niya ang among mga plano sa iyang pamilya og pareha pod sa akong parents, tanan sila nagpakita og suporta sa mua. Isa sa nakaistorya namo ang iyang lola og mao gyud ang nitatak sa mong duhang Charlie na pahinumdom. Sa katigulangan daw, bawal ang puros ka manghuran magpares. Kay sa ilaha pang term, magpatas anay ra daw og ihi. Ang bot niya ipasabot kay magpataas anay raming duhang Charlie og Pride. Pero maayo na lang gani kay sa sugod pa lang sa mong relasyon dati. Nasulayan na namo ang kasakit nga epekto sa mong duha sa pagpataas na mong Pride. Og dito pa lang, naa nami nakatunang duha og nanaad naming di namo pasagdan nga mausab pa. Human na mo silang Charlie, kay dunga naming nanggawas paadto sa mga barkada nga nagtigom na day didto sa balko nilang Alpha. Layo pa lang kay mailhan na yun namong kami ilhan topic. Lahi sila mga libak kay pinaatubang yun. Mga dagko kay tingog og nagchant pa sila ga, next in line na yan. Hangtod sa nakalingkod may duhang Charlie. O gisungog na may anak nila kay lagi may hapit pa may duha sa lungsod o wala ni diretsog uli o nabuntagan pa siya. Grabing pangatawa sa mga barkada o grabing panungog nila namong duhang Charlie. Kalagi. Perting inita sa kong nawong sa kaulaw. Lain ra ba yun ng guilty ta kay bisan unsaon na tog tago-tago kay mahalata yun. Pero ingon gani sa phrase nga, if you can't beat them, join them. Sure kong ako'y mabuhat bisan pag mag-deny kog taman. Mao ako ang gipataas sa akong kamot nga naay suot nga singsing. Naingon ko nga puslan mang didto na may padong, okay ra siguro ang i-advance no.
Nisamot sunod kasamok ang mga barkada o grabe yun noon namong kinatawanay. Ginasungog po namo si Trina ug Ayan na isulti na ligay ang ilahang mga hidden feelings. Kay halata naman kaayo silahang mga liho. Nisamot yun na silag pamulang duha pero ilahag yung gipugos og simang ang topic. Pero confirm na yun nga nagtinaguanay raday silang duha og feelings po. Dugay pa kay mi didto na human og sungugay. Og kilom-kilom na mi naundang og nanguli. Pagkaugma sa buntag ato kay kuig ni Charlie nga nibalik sa lungsod. Gibilin ra namo na ang motor silang balay og ninakayan na mi paadto sa syudad og gihatod na nako siya sa airport. Ingato na yun ang dagan permi mong di na kayo sakit ang tan-awon siyang maglakaw palayo. Kay sayod naman ko nga sa kada talikod niya nako, kabalo man kong moabot ang adlaw nga naay siya. Nga maglakaw pabalik paingon sa kuha. Kapila pa niaging break si Charlie og pareho sa mga niaging paguli niya. Wala gyoy oras nga masayang kay magsigi man mi og banding kauban ang mga importanteng tao sa amoang kinabuhi. Isa ka tuig siya sa serbisyo human siya nagpa-signify para mo training og SROC or Scout Ranger. Hilig siya mga challenges, maong gisuportahan ra nako siya sa iyang mga gustong sudlan og buhaton. Pila pod ka bulan usa siya nakagawa sa training. Og sa atong mga bulana nga nagpaabot ko sa iyang pagbalik, gi-focus nako akong kagalingon sa review og ni take og exam. Pagka-August ato sa parehong bulan nga pagbalik niya, nigawas pod ang result. Padayon ang mabungahong tuig namong Charlie kay nipasarman ko sa civil service exam. Bulan po to para i-celebrate namo ang amuang 4th anniversary. Mong nagkuha mi og 3 days og 2 nights travel package sa usa ka iladong laaganan sa nasod. Human namong nasulayan ni Charlie ang out of town nga travel nga kami lang duha. Na-realize namo nga mas maayo sunod nga makauban na namo ang barkada para mas bibo. Nasundan na yud hinuon na perme. Nga kung makabakasyon si Charlie, kay ginatuyuan na mog-leave nga mga magbarkada og atol pod og weekend usahay og magkuyog ming unom nilang Alpha, Lima, Trina og Ayan. Nagkauyab na silang Ayan og Trina ato. Ambot kung giunsa nila pagkauyab duha. Usahay pod kung interesado ang uban pang barkada namo kay manguyog pod. Nabalhin day siya kadugayan og unit og wala na siya sa Luzon, mong dili na kayo layo sa kuha kung makapas na siya sa trabaho. Sa mga to nga pagka 5th anniversary namong Charlie nga iyahang giregalo sa kuha kay ang deed of sale sa usa ka lote sa lungsod ol silang balay. Nagpalit ay siya para daw mapatukuran na namog balay, usa pa man ang amuang kasal. Kaming duha ang nagplano sa layout sa balay, ang mahimong designs, mga materyales ug uban pang gikinahanglan. Ni counterpart pud ko sa gastos kay naa naman pud ko'y tigom ato. Dili man ingon nga dako akong ambag kay mas dako man siya gisweldo kaysa nako, pero at least nakatabang pud ko financially. Ang ako ang papa ang nagsigig monitor sa trabaho kay parehom man ming Charlie nga wala didto sa lungsod. Pila pud ka bulan ang gidagan usa na human amo ang balay. Then hapit na mag 3 years ato si Charlie sa serbisyo. Christmas break sila ni Saka og pamalayas sa mua. Di ra yun mayabo ang sabaw kay baktason raman ang amua og ilaha. For formality na lang yun to kay kami mang duang Charlie ang nagplano sa mong kasal yun. Igo rato siya sabot para pod mahibalaan sa pamilya namo ang mahimong dagan og para sila na lang pod ang magpahibalo sa mga kaparintihan. Nasabutan niya sa dakong simbahan sa syudad ang kasal. Sa hotel ang venue sa reception. Ang pizza kung kanus ay pahigayon og uban pang gikinahanglan hisgutan sa parehong pamilya. Panagsabot to sa pamilya pero naa didto ni apil sa tapok amo mga barkada. Mga brothers and sisters from another mother lagi daw. Human sa pamalayi, kaming duwang Charlie ang namalit o mga gamit sa balay nga kinahanglanon namo sa pagsugod inig human sa kasal kay gusto namong didto namo largo puyo. Nagkuyog mi sa showroom sa iladong kumpanya sa mga appliances o furnitures ni Charlie. Usahay mag-uyon among gusto, usahay pod kay laylahe. Og para masital men duha, mag-jack in poy na lang min dito.
Mga tawa na lang gud ng mga mag-assist sa mga didto sa sulod. Ug samtang nagkadol ang pizza, gianam-anam na pud namo og prepare ang mga kasal sa kada higayon nga makauli siya. Parehong bulan to sa mong birthday, February. Month of love maong puno gyud may gugma. Entrada pa lang sa bulan, gisugdan na ang pre-nuptial photoshoots. Mao dinhi ang audio recorded message namong Charlie nga gigamit nga background sa mong pre-nuptial videos. Gituyo ni namo nga Taglish para masabtan sa mga bisita namong dili parehas namo nga Bisaya. Mao ni ang message ni Charlie. It was so surprising really how quickly and completely I became weak. Nagsimula tayo sa pagkakaibigan hanggang sa nagkaaminan. You asked me kung paano ko nalaman na mahal kita. You wondered why I chose you. Honestly, I didn't choose you. My heart fell in love with yours. My soul connected. Kaya kong sagutin ang tanong kung bakit mahal kita at kung gaano kita mahal. But I'd much rather spend the rest of my life showing it to you. Yeah. More than 5 years in the making. Ang daming twist and turns ng kwento natin. Naging tayo, nagkahiwalay, nagkabalikan, and look at us now. We are ready to open a new chapter of our lives. Ang daming characters ang naglabas-pasok. But we are the main characters of our love story, who never stop making it more exciting in every episode. We are my favorite love story, and I wouldn't have it in any other way. You gave my life a different meaning, from surviving to fully alive, from ordinary to extraordinary. You are both my excitement and my peace. You set me on fire and calm my soul. In you, I have found adventure and hope. In the coming days or weeks, months, years, and eternity, I do promise to love you without end, to accept you without question, to support you without fail. I don't know where our path may take us, but I believe that together we can conquer all that may come. Through sickness and health, good times and bad, sunshines and rainstorms, I'll be there beside you. I don't know what tomorrow may hold, but it will find me holding you. I love you so much. Grabe jud nga makatulo og luha nga paminawon nga message niya sa kuha. Labi na tong gi-record na nga puno og emosyon niya ang ginaistorya. Ang kada words kay pinili ug kabalo gyud kong kinasing-kasing. Ug mao po ni akong message sa iya. Pinangarap lang kita dati. Tinatanaw mula sa malayo. Naalala ko pa noon, madalas kong kantahin ang kanta ni Ronnie Liang ng Ngiti kasi feel ko yung lyrics. Minamasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Akala ko noon hanggang pangarap lang ang lahat. But God knows what is best for us. And He knows that you are the best for me. Hindi lang bilang isang kaibigan, kung hindi ang maging kapareha ko habang buhay. It's a life of wonder with you by my side. From joy in the ordinary to creating our own extraordinary. We are together and I'm so thankful for you. You love me in the ways I knew I needed and all the ways I didn't even know to hope for. In you, I have found my greatest adventure, my ease, and my home. In us, I have found my forever. Bago ka dumating,
Love stories were just words on a page. Pero ipinakita mo sa akin na kahit yung mga fairy tales ay kumukupas kapag inihalin tulad sa realidad. So thank you. Thank you for showing me what it means to be adored. What it means to cherish. I am grateful to you for us and for all that you inspire me to be. I know, hindi lang ako at yung pamilya mo ang nangangailangan sa'yo. Kailangan ka rin ng Pilipinas at nakahanda akong tanggapin at unawain ang kaakibat na responsibilidad na maging asawa ng isang kawal na tulad mo. Dahil mahal kita yan. I can promise na there won't be days without rain or times without trouble. But I can promise that you will never have to face any of it alone. On those moments of weakness, when you doubt your strength, just look at your hand and remember those places between your fingers is where mine fits. Bad times are good, heartaches and blessings of the heart. My hand and soul will always find yours. For as long as this life allows and into the next, I will love you unending until the sunset of time. This I promise you, yeah. Ang nahimo din concept sa sugod sa mong prenuptial video kay Friendship Torn to Lovers. Apil yun among mga barkada sa shooting ay. Samo kay kaming tanan. Og tinuod yun na samtang busy ka, mulabay lang mga oras nga di ni mo mahibalan. Pareho ming duhang Charlie nga left and right ang ipang buhat. Iyahay og follow up sa tanang kinahanglanon. Mga importanteng tao nga gusto namong makauban sa adlaw sa mong kasal. Hangtod sa naandam na namo ang tanan. Grabe yun to nga gusto namong Charlie, pero majority yun sa expenses kay iyaha ug sa iyahang pamilya. Adlaw usa ang kasal kay naami sa hotel. Excited na kaming duha. Apil pod ang mga taong parihong nagmahal sa mua. Wa na mi kaayo nagdugay og pangatulog kay aron ini kaugma. Di mi dukaon sa espesyal nga adlaw sa mong kinabuhi. Sumoto nga buntag sayo ato, pagbangon nako kay gihapak pa nako kung nawong kung makaramdam pa ba. Pagka-feel nako nga sakit, nagmatag yun ay ko ug wala lang ko nagdamgo. Kasal na namon Charlie. Human og pangaon og tanan-tanan, gi-make upan ako og sugod. Mura yun kog princess oy. Asikaso kaayo didto sa sulod. Daghan pod ang ka-video didto sa kuha kay para ma-appeal sa wedding videos namong Charlie. Hangtod sa time na para isuot akong wedding gown. Agara kay ko nga nakapangilid yod akong luha. Giagian pa ko sa akong mama og papa didto o giingnan ko nilang malipayon kay sila para sa kuha. Naguna na sila tanan ngadto sa simbahan. Human sa tanang preparation kay ready nako. Soon to be wife ni Charlie. Ipasakay nako sa bridal car og samtang naa ako sa sulod. Gi-imagine ako sa nawong ni Charlie og sa mahimong kasal. Way samang kalipay yod akong gibate atong tungura. Wala nagdugay, nangabot na mi sa simbahan. Minuto lang na nako gatindog at ubangan sa nakasaradong pultahan sa simbahan. Walay words nga maka-explain sa kalipay nga akong gibate. Katumanan to siya nga adlaw sa akong damgo kay kabalo ko nga naghulat sa tubangan sa altar ang lalaking akong gipangandoy o gipangayo sa Ginoo. Dugay na ko tong gipaabot nga takna sa akong kinabuhi. Ang kanunay na akong ginaingon nga puhon, nahitabo ra gyud. Pag-abri pa lang sa portahan, nakita na gyud nako ang kanindot sa kinabuhi ug sa gugma. Gikan sa red carpet, mga bulak sa palibot, mga importanteng tao sa mong kinabuhi ni Charlie, ang halandon nga balay sa Ginoo, ang mga naka-uniform nga MIU nga nagunit og swords sa entrance. Akong parents nga nagulat sa tunga-tunga sa aisle ug si Charlie nga naa sa tubangan. Ug ubang butang nga wala ko'y laing maistorya. Kung di dalaygon ang Diyos
ug ang iyahang mga buhat. Danisugod na og play ang kanta nga 1,000 Years ni Christina Perry. Samtang naglakaw ko paingon sa tubangan na ginahinay nagtulo akong luha. Grabe nga kalipay. Nangandoy man ko og maayong kasal pero sobra-sobra ang gihatag ni Lord. Mura og fairy tale nga kasal. Ug banhunon nga usa ka living hero nga nagsuot siyang uniform. Buotan kay si Lord. Kay di maihap ang blessings nga iyang gihatag sa kuha. Ug isa sa pinakanindot nga feeling sa usa ka anak kay ang makitang malipayon ang ginikanan. Sa tanang smile sa kalibutan, ang smile gyud si mong mama o papa ang pinaka-the best nga makita. Ug mas the best pa kung ikaw ang hinungdan niini. Luha nga dala sa kalipay. Gisugat ko nila sa usa ka init nga gakos. Katong taknaa, ihatag na nila ako ang kagawasan, isip ko sa nila ka anak. Ug ang pagtugot nga magtukod ko kaugalingong pamilya. Human sa pila ka tuig nga ilaha kong ginahatagan og kahayag, giamuma, gipaedukar, gitabangang makabot og maayong gugmaon. Andam na silang ihatag pod ang tibok nga suporta sa pag-abri nako sa bagong yugto sa istorya sa akong kinabuhi. Padayon ra jud ming naglakaw paingon sa atubangan. Nako sa walang kamot ni Papa og ismama pod sa pikas kilid. Sa kadatikang nako, nagtan-aw ra gyud ko sa nawong ni Charlie nga nag-smile. Pero naapoy luha. Wala man ko nilingi pero kabalo kong parihan namo. Ang mga tao pod sa palibot kay nag-smile og malipayon. Mura bag ang aisle kay perting taasa nga paminaw na ako kay dugay kay minaabot sa tubangan. Murag ni hunong ang oras nga dili na nako madungog ang tao og kasaba sa palibot. Hug pila pa ka steps na anak ko sa tubangan ni Charlie. Ni-bless na siya gnigakos sa kong mama o papa o gidawat ko niya. Ni-bless pod ko siyang mama o papa. Human, nangadto na mi sa tubangan. Pila ba ko katuig nangandoy kay Charlie? Pila ba katuig nga gipili na ko siya? Kulang-kulang 15 years kay bisan sa mga adlaw na kami nanduha. Padayon gihapon kong nangandoy og nagampo kay Lord nga sa kada o maabot nga adlaw. Magpabili ni ihang gugma og respeto nako. Very basic nga definition sa kasal kay union of two hearts. Para sa kuha, ang kasal kay ang pagpangayo og bendisyon sa labawng makagagaho. Ang paghimo siya nga sentro sa gugma sa kaminyoon ug ang pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Halo-halo nga emosyon ako. Di masukod ako ang kalipay. Hangtod sa nanumpa na mi og nagpadayon na yud taman sa nahuman ang kasal og nagkapinirmahay. Nahuman na ang kasal og ang pag-recessional march na namo. Giharang na ang sword sa kada arch nga na-challenge. Grabe yun to ka-enjoy og napakita yun ni Charlie sa kuha kung unsa siya ka-warrior. Naay idon Zulweta mo ako challenge. Naay ginapa-push up og siya samtang na ako siyang likod. Naay 10 seconds na kiss. Ug naay ipakarga ko taman sa pultahan sa simbahan. Perti yung lipaya na mo apil ang mga tao sa mong palibot. Hangtod sa nakasakay na mi sasakyanan paadto sa reception. Dayon mawala-wala ang smile sa mong duhang Charlie. Sige na niya og kisan ako ang kamot nga naay sing-sing og miingon na siya. I love you. Mutubag rapod ko niyag, I love you too. Pariha lang sa mga traditional na sequence sa reception ang nahitabo. Naisayaw, speech, kaon, toast, cake cutting, wedding games, ug uban pa hangtod sa human ra gyud. Pagsulod yun namo sa hotel ni Charlie, dali ra kay na siyang nakatanggal siyang sapatos. Ug siya po dayon ang nitanggal sa kong sandal. Kabuutan na lang yun. Makapungkol yudi ay ning ma-inlove. Bitaw. Pagtindog na niya kay gikalit man kahakuan na niya kukos. Nakurat yud ko maong nakasyagit ko. Og dali ra kay kong nakagunit siyang liog. Gibutang ko ana niya sa tunga sa kama. Human gidat uga niya o gikisan og sma. Hingan si Charlie nga sugda na natog himo og baby.
And then he smiles. Yan. Itubag pod ko nga moginhawa sa siguro tano. Garabing kapuyag yun. Sakit kayo kong bagta. Nikatawa na si Charlie og ningon. Nga sagdai lang ng kakapoy. Basta kay nahuman na ato ang kasal. Tubag ko nga, halagi. Di man di ay dali, kaslon og ingani. Pero nakarealize ko kung unsa ko kalipay og kablas. Motong nag-thank you ko niya. Nag-I love you sa sakua og nag-I love you too pod ko niya. Daghan pa yun may gistoryahan samtang naglingkod na siya og ginayhinay og massage siya kung bagta. Humani pa hulay may kadali og dungan naming naliko. Og tibuok gabiing gi-enjoy ang katumanan sa mong dugay ng pangalan. Human atong kasala kay didto nami sa mong balay na muyo. Na-arrange na ang ubang gamit na mo ato pero napay ubang gamit na ako nga wala pa. Samtang ipanghabwa nako ang mga libro o dating notebooks nako. Kay gipangdasok raman nako to atong nagpack ko sa balay. Kaya nako tong scorebook sa katong ako ang nagdala sa basketball league sa among barangay. Og si Charlie pa ang SK chairman. Gidala nako na paadto tapad sa iha sa sala. Dayon giukay na mo og gitan-aw ang mga matches sa ilang team. Og tinuod yun nga si Charlie ang daghang points sa kada match nila. Bibo kay mi nga nag-recall kay makita pud biya ang mga violation dito. Moraming namalik sa time atong padulaa. Ug apil tong nang hangyo siya sa kuha sa may balon dapit na ako yun lagi ang mokomiti sa lamisa. Na-recall pa ang mga feelings ato ug unsa ming duha nga gatago-tago sa mong gusto sa usag-usa. Ingon pa si Charlie nga pataguan gyud daw to nga scorebook para na siya proof ug moingon siya sa mga anak buhon nga MVP siya sa basketball sa Batanon pa siya. Sa karon, naa na mi anak og lalaki amo ang panganay. Nakaunahuna og share sa mong story kay nakit-an pud nako ang scorebook atong pagpang-rearrange nako sa mong gamit ni Charlie. Di mapulaan nga balik-balikon og tan-aw ang sulod, labi na kay daghan ang memories sa ato. Dili lang ang score yun kundi ang istorya sa mong kinabuhi mismo ni Charlie. Na-promote na po din na siya og permi siya gaulian sa mua og makapasas niya. Bisan pila na may katuig ang iyang kabuutan kay mas ni doble pa. Mao nang kanunay kong mapasalamaton sa Ginoo sa iyang kaayo sa kuha. Daghan kaayong salamat sa tanang ni uban sa mua aning istorya. Ladies and boys, mga bay og day, dongan tag-ingon. Sana all.